Hi, hello, mayong adlaw sa tanan. Karon ang atong sugilanon uban na nato sa pagpaminaw kung ako ang pasultihon. So shout out tayo sa akong taga-subaybay. So ingat-ingat po tayo, ingat-ingat ta tanan. So salamat sa inyong makanunayon nga pagsubaybay sa akong channel. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw usab karon sa laing sugilanon na usab nga drama. So kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog og subscribe ug click po sa notification bell para updated mo sa matag upload na ko kada adlaw. So dili na nato palanganon. Kung ako ang pasultion, ato nang isunod. Ubani ko ninyo sa pagpaminaw. Let's go. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay tayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo alagad si Kangin Antifon Morales. And then, may partner sa mga kundi si Randy Kayad. Asap lang kita, always say a prayer, mga kaigsunan. Lord, thank you. Ayaw siya gihatag ng mong grasya na mo matag-adlaw. Thank you, Lord. Okay. Bueno, ang suwat ang pagkaroon hatagan ng pagtagad, no? Pinadakin ni sa kababay. Nga mapatawag lang siya nga Nida. Kini gibawatan doon sa radyo ni Arellano. Kaigsunan ang atong sender, si Nida. Kini akong problema bahin ni sa anak sa akong igsuon nga tuan na manimuyo sa gawas kay nakapangasawa mag-foreigner. Kami mo'y nag-atiman sa iyang anak ug kun nganong na problema mi ingon man gud ini ang mga panghitabo. My love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time, and time goes by so slowly, and time can do so much. Ay! Uy, lalabot naman din akong pinangga! Inday Tintin! Inday! Uy, naan naman din akong pinangga, uy! Manami klase nanay. Man na gida ang klase. Sa'yo malagi mo na muhi, Inday. Kipugian maming sa'yo kay na may meeting ang mga teacher. Ay, maudi. Ay, may gani kay gisayo kag adtong tatay ni mo kaloy. Naguhat man lang si tatay nanay. Kagingnan man siya daan sa amang teacher nga mamawimig sa'yo karon. Maudi. Ay, nakaluto na ka, Day. Ha? Nakaluto na ka ba? Sige, gutom na, Day Tintin. Sige. Magsukad na lang ko. Pangaon. Kita mangaon na lang ta. Inday, dali na. Pag-ilis sa ha, kay mangaon tag sa'yo. Nahibaw kong gigutom na ka. Dali na, Inday. Dong kaloy, napakay kwarta diha. Ano mo, Day? Wala na ba tayo konsumo? Ang bugas, kutob na lang karong adlawa. Ugma, wa na. Susagdi lang. Ay, kabala ka. May dagang bugas ako noong. Parawa, gidi mo utok. Pagtarong, ay, wako magbinuang ni mo. Wadi mo pa dahil mo iksuon, Day. Naambot lang ato niya, ay. Nalimot man tingali siya nga doon na si anak ang gibilin dire nato. Sagdi lang. Sagdi lang. Okay. Doon natin ito problema dito. Manuwa na yun sa makapada. Ay, syarusad. Duha na kabuan nga wa siya makapada. Walang gani mo pahibaw na to diri og naunsa na siya didto. Ay, sagdi lang lagi. Hapit mo sa sweldo ni mo. Ano lang ka problema niya? Di man good. Na pa ba yung mga bayranan sa eskwelahang Inday? Karon na ba tong Friday ang deadline? Sagdi lang lagi. Pagka ano to na pagi. Relax lang. Don't panic. Don't panic.
Unya, umatay kwarta. Oh, padik! Karawat mo. Da. Oh, come on. Hilom dia ha, bantay bitaw ha. Waga na tay kanon og magkitkito kog ginang liog nimo. Oh, naungo na ka! Pagkakidol! Oh, abi na kog wa pa mo'y sweldo, nakapangumpraman lagi ka. Ako pa? Tatay! Nanalagi ka, tatay. Oh, day niya na. Yan ang taong ko, wala ko trabaho ko doon. Iguro man ko nang umpra, day. Hala ko, tahanday ka, tatay. Oh, natural. Ako na ko ni. Ang sige palitin mo, tatay. Siyempre. Para sa imong baon. Nato nga akong paborito, tatay. Siyempre. Bagod na. Katong hotdog. Oh, ako na ko ni. Diyan ko believe ni mo, tatay, oy. Naningkamot ito ng imong tatay Kaloy Inday Tintin para na kay mabound para sa imong school. Kanang, sige lang, tatay. Inakadako na ko, madoktor na ko. Palitan ta sa gas imong paborito, tatay. Katuslubwa. Ikat na mo ito paborito na ko, Inday. Ang pinakaborito yun ako, ang litson baboy. Ay, ayaw ka bala ka, tatay. Inikadako na ko, og nanakoy sa bao. Palitan ta kay baboy. Ika nalay lechon. Wow, ha? Pala ka bukay mong palit. 5 ka buok. 5 ka baboy? 5 ka kilo. Bong! Nalipay na lang ni si Kaloy nga diri na mo gibilin ang anak sa akong igsuon kay wa man sa taon mitugahig anak ni Kaloy mao nga napuno gyud sa among pagpangga og pagmahal ang bata ug gipakasama gyud namo nga amo gyud siyang tinuod nga anak. Unya, Dong Kaloy. Ano, day? Nakamatkon kang Tintin? Ano man? Wa na ko kamatngon niya nga muhiskod siya sangan sa iyang mami Kang. Kang manang bilhen ba? Oh, basig na limot nga may inahan siyang tinuod eh. Kay imposible sad gud. O di, ganit posible day. Kaya wala may tawag-tawag na to ninyo yung inahan. Wala ganin mga musta kung unsa na'y kaimtang siyang anak. May gikaon ba na yun? Wa. Murag na limot namang maguwang sa iyong anak eh. Dong Kaloy. Maunsa man mo maguwang eh. May primero pa niyang paglarga. Halos kada adlaw. Sige panawag din eh. Karon, ambot. Bisag kita pa'y butawag niya. Di man mo tubag. Bisag chat na lang da. Wag reply. Wa kay daw tang nahitabo sa kong maguwang dito sa Singapore, Dong. Ikulbaan man hinuong ko eh. Lain naman hinoy nasud sa akong huna-huna. Ano pag huna-huna dagdautan eh. Ang importante nga maayo ang pagkabutang sa iyang anak din eh. Wa na to pasagdi. Pre, Kalay. Tayo, no? Walang yung dabha, no? Nga kanin yung anak-anak. Ba't nakuha, no? Eskwela na na. Oo, pre. Eskwela na taon na. Wa ba uling inahan sa bata, pre? Wa pagyud lagi, pre. Paita naman, pre. Naglisod mi. Pero wala di ko magpaila ni. Wala di ko nagpaila, pre. Bang naglisod mi. O ba? Kamot lang yapon ko. Tesa, wag yun na yung padang kwarta inahan na, pre. Nah, wa giroy. Pero si Albert. Wa gad. Sukat pag larga sinahan na. Mga usal lang ka taon eh. Pagka Puta na mo ditong status sa nahan na. pwede na, pre. Pwede, pre. Ano di man, ha? Wala mo balitas yung inahan. Mga puta na yung naunsa na to. Oh. Unya unsa man to pagpangutana nga wa man ta kahibaw kun unsa iyang agency. Huh? Daghan ba ng agency para sa gawas? Nya man ta sulti kun unsa to nga agency ang gisudlan. Igo ra man tang nagpahibaw nga kasi nagpahibaw na tumularga siya sa gawas. Ang storya mo kung may paritakpoy. Ako siyang isultihan bahay sa inahanan ng bata. Kawa na kita magparamdam. Mauto nga, misuggest siya nga, ipapangutana ko nung dito agency na to. Mao lagi, pero mao na akong pangutana unsao nato nga wa man ta kahibaw unsa nga agency. Agency pa lang hinuos mga sikyo ang mapangutan-an nato. Na, ayaw words na. So, ano na to ni dayoy? Aw maghuwat na lang gyud ta kung kanus amo paramdam na tusmanang. Basta kay wa nato pasagdi ang iyang anak.
Na problema gyud tuod mi kun unsaon namo nga makontak namo nga akong igsuon nga tuas sa gawas kay wa na man gyud magparamdam. Bisag unsa na lang gyud nasuds ang mga naahuna kay basig na preso baron o may nahitabo ba niya or unsa. Mao nga nagpaabot na lang gyud mi kun kanus-a siya magparamdam namo. Unya, Nanay? Inday Tintin. Nga naman ang sa problema, ha? Nanay, patapan ko aning akong homework. Adto ng tatay ni mo kaw, napa ko'y gibuhat din namilo pa ko aning mga linabhan para utawon ako. Si tatay na lang nimo. Kaloy! Day! Tabagi sa res Inday Tintin sa iyang homework, be, kay niya pa ko'y gibuhat dire. Maula gidayon. Basta lisod na gani, ako na yung bala. Hay. Usa pa taon mo eh. Hilom na lang gudya Kaloy good. Manghambog pagid ka nga. Hapit ka makumlawdi, di pa ka ana, ikay may mutudlo kay kumlawdi ka. Oo, oy. Hapit. Kaya tapad ko na ako, mamigitawag sa among maestro nga maoy cum laude. Gamay na lang ko ko ang tapad ko mi. Birthday ka, tatay? Oo, oy. Huwag kakibawon day nga ang amping sa mga maestro ang doon nagi malimtan aron mapautanan ako. Hala, kuya, wag ko din mo, tatay. Abi mo, day, Tintin, sa elementary naman sa elementary, gyud ang among principal sa una, miduol yun ako, diri na ako nangutan na. Kuya, wag kayo ba ang principal, tatay, kung unsay answer? Nangutan na, rakon nga no, kung sige kong absent. Unsay tuy? Unyan sa may gitubag ni mo? Akong giingnan, wa mo ko'y baon. Bakit, Dart? Bebe, tiwasa rin, be. Kaya ako atiman na ng homeworks bata. Imbes makaribo ng bata, mahagbong na lang, kay pulos ka lang hinanggaw diha. Atimaran ng nilabahan diri pilan eh. Pero ay kabla ka, pre. Dako is pasalubong niyo, pre. Pero tuwa po mas bayag ko, pre. At tuwa lang ko to, pre. Okay na, pre. Okay na gina ko bisag kaslay. Kuan, hatag naman ko, pre. Okay na kayo ko na, pre. Pamalagay nga. Pasuya ginamo ron ay. Pusoy good taon. Lagi? Tuwas gawa siyang isuon sa imong sawa. Wa di mo pwede. Wa naman magparamdam no mo, pre. Nga ano good taon? Bot, nalimot na tingali. Kiyat-kiyat di, pre. Posible ko na, pre. Lagi? Nago siya anak doon, di ba? Kumusta naman ito yung anak, pre? Dako na? Dako na taon, pre. Grade 3 na. Na, ninyo? Kami tao yung nagbagod taon mi. Pero, sige lang, okay ra. Butang sa noong bata, mawako yun ng paningkamutan nga mahatag na ko ang iyang kinahanglan. Pahala pa, putusos utang, pre. Pinanggat ako na ako ng bata at taon mo, pre. Kaya, amo ginang giisip, among anak na inidang kaugalingon. May noon, pre. Nya, pre, wa di mangitaw ang bata siyang inahan, pre. Matay, pre, wa man maghisgot. Nalimot mo tingali na doon na siya inahan na tuas gawas. Pre? Kini, pre. Medyo ka, pre. Kini sa ako idalit ni mo, pre, ha? Pasensyahin lang yung usa ka libo, pre. Nagpalit mo nagpalit pigbay og yuta, pre. Ayaw, pre. Kumidjar mo daw ko agad. Ay, sige lang ko noon sa mga kayo. Wata lang ko. Ako ba? Ako mangayo, mo. Ay, wa lagi. Ako man ang hatag ni mo. Suod ko kay ta. Namatay ni, pre, ha? Tuod, pre. Kana asa ganito siya nga country, may abroad, pre. Katugan ba katong igsuon sa imong kasawa, pre? Ang inas bata ba, pre? Asa to? Kuan, Singapore mo no? Ay, asa man dapit sa Singapore, pre? Basig, silingan namin dito. Singapore po di ka, pre? Uy, ito ko katuig dito. Mao ba? Oo. No, wala mo kibaw ka sa dapit Singapore itong lang yung giatuan na. Sige lang, mutanan lang niya kung nida, pre. Okay, pre. Ay, pasensya lang ka sa anak, pre. Mo rin yun na, pre. Pasensya ko daw. Dako na, ni? Maikom kitang mudawat ani ni mo. Di ka mudawat, anak, pre. Kay ako lang nakuhaon, bi. Nasunod ng bulsa, pre. Ingon sila ko nung, di ko numayo, ihatang niya, nasunod ng bulsa niya. Kuha og balik, di ko numayo na. Inanglan yung kuno nga, pabuto nun na og usa ka oras. Ba? Mag-istorya lang usa ta, pre. Muli na ko, pre. Gulo, muntiyan ako, pre. Istorya lang tag balik, pre. Hindi na akong tiyan, pre. Muli sa ko. Buguya ko di mo, pre.
Huwag yung kamo usap rin na. Mugi, ganahan ako libo ba? Bitaw, pre. Ay, rin ko. Lamat kayo na kayo. Oh, naulit des para Jinggoy? O, day. Ay, tagaan daw ko sa kalibo. May na lang ni. Nagpalit mo kuno siya bayo og yuta. Mao nga gamay kuno siya gihatag nako sa kalibo ra. Kay why bisag 10,000 unta yang ihatag kuno nako nya nagbayad ko na lang house and lot. Sabi niya, ay, but-but sa kakaistananda. Lagi! Hala ko tanday karon tay. Ah, gamay rin, day. Palitan na karong imong bawon, ha? Imong paborito ba? Ito, hotdog. Yay! Puta na yun sa kong tatay kaluyoy. Uy, may nanuktok mo rin, abliri. Maningil, inawat ay, inaway tayo. Hilom na kaloy, oy, tudlo ang gina mong bata da sa imong mga kabuang. Adto Inday, sa siya kinsa na Inday. O, nanay. Kinsa? Ha? Oo! Tarong, oy! Kinsa ka? Neda. Uy. Ako ni si Belen. Manang Bilin, ikaw na? Oo. Dali manang, suot nga rin. Ginoo ko kaniwang na ba ni mo? Yung sa may nahitabo ni mo. Dili ko. Di ko mandoon niya, nanay. Madlo ko. Imo siyang inahan Tintin. Siya si mami ni mo. Dili. Dili siya ko, mami. Madlo ko niya. Tintin. Madlo ko. Oo na siya. Oo na siya. Tintin. Mo na among problema. Gibilanggo day ses iyang amo ug luoy kaayo kay perti na gyud niyang dauta. Wa na gud makaila ang iyang anak niya ug mahadlok na gyud ning moduol niya. Unsa mo buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nida. Okay, ang sender dato karugad lawag. Si Inday Nida, Ate Pres. Si Si Inday Nida. Nida. Kani si Inday Nida, Ate Pres, dabilan taon ni kanang anak siyang maguwang kay nimpad taon dito sa Singapore taon. Nya karon kay iyang maguwang na presume dito, Ate Pres, dugay kay wa makauli. Pag uli, Ate Pres, ang iyang anak murag wa na kaila niya kay ang iyang anak murag ni tahod ang maayo nilang Nida og ni Kaloy. Maguwang ni Nida. Maguwang ni Nida. Karon ni tahod og maayo iyang anak murag nya pag uli siyang mama, Ate Pres, wa na man siya kaila siyang mama, di na man siya maduol. Tural. Unsaon kuno niya kay taon na preso dito Singapore yang mama taon. Unsaon niya nga mapaila gitawag balik taon makaila ang bata nga to siyang inahan. Mao ni problema karon nilang magtiayon Ate Pres. Ay hinaya lang. Oh, hinahinayon lang. Pasabto ninyo masabot ra na madugay. Madugay mo ila ra na nimo. Hadlok sa siguro siya Ate Karon Pres. pa lang na kay bag-o pa man mo nakita, di ba? Oh, mura hadlok sa siguro siya Ate Pres kay yung mama siguro mura nagkalabira ba daw. Ha? Daw to kayo ako dito kay Ay, preso sa Singapore. Gipapaulig dito. Patambok lang inikabot. Inikabot rin kanalag maayo ni da. Oo. Para taon maulian sa iyang lawas. Nya makaila na iyang anak niya. Maon lang yun angay na to buhaton. Mauna. Bam! Sa'yo mabasa na to diya, lang ang bata. Ama na to. Gay, Bam! Ano to, ha? O sa'yo mabasa na to diya nga maaman ba ang bata aw inahan. Ang bata ron mo ila sa iyang inahan. Be, saon be. Excuse me. Arita sa Juan 19, verse 26. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan, ug sa tinunan nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, babay, siya ang imong anak. Unya mingon siya sa tinunan, anak, siya ang imong inahan. So kanya ato gidala sa tinunan si Maria aron dito mupuyo sa iyang balay. Mao ni siya, ha? Lain pa akong ipaambit na adiresa. Mateo 28, versikulo 18. Miduol si Jesus og miingon kanila,
gihatag ka na ako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Ang akong pagbasa ni Gulat, ako pagpaambit ani nga kadtong giingon bito natin press nga inayanaya o hinay-hinay pagpaila nga maugid ni ang imong inahan, no? Kanang bata dili man na makasabot na yun, pero sa madugay makat-on ra na siya kay abi nimo dito bitaw sa ako ang manghod sa buhol sa diha nga ang iyang anak kamagwangan diri sa Talisay nga naminyo puro na narbaho ang amahan ug inahan, mao nga ang bata dito sa apuhan kinsa ako manghod ang apuhan. Entonces, sa dako na ang bata, ubuad to dito mong kanikanan, maingon lagi ang bata nga, pamauli na mo kay gabi na. Yang ingnon, kay dilim siya mura ko sa nanay. So, mulong yun sa siyang nanay. Mamaosag ni. Inainaya lang niya, karing akong gibasa dire, ingnon takpo nga, ubanan lang mo sa pag-ampo. Oh, karon na ni uli ng inahan, ilabi na kay daot kaayo, kuan kanang lingaw-lingaw po ng inahan, aron di ka siya mag-goal. Ang panitan, manoroy ba mo Santo Niño? Ari ba ka mo dire sa dito sa ilang Konsehal Alex bito sa Naga lan nindot kay nila mga suga sa plaza magabi no? Nindot kayo. At to mo suri-sura aron malingaw ang inahan sa samang paagi at the same time nabanding-banding ninyo ang bata ngadto siyang inahan nga niniwang. Entonces, maduol pagbalik ang pagbati sa bata ngadto sa inahan. Kay sa gingon na natin Priscilla, hinay-hinayon lang pagpaila. Madevelop ra ngadto sa ngadto. Kay kana bitong wa man tingali ka kamatikod gulyat nga magbuhi og itik og manok. Ang ano man? Ang kaning itik og mangitlog gulyat, dili na mulumlom. Baba? Dili na mulumlom. Ang manok mulumloman. Mao gani nga ang kanang itik magbuhi mig itik sa akong mama inigpangitlog sa itik ang iyang itlog ibalhin dito sa manok nga naglumlom. Mao ba? Unya mga itlog sa manok agog hurot or ibaligya ipulit tong itlog sa itik. Ano man? Dili man mulumlom ang itik. Lagi nga ang sa manok raman ang itik di man nila lungagon. May palubgan dito sa inahan nga manok. Entonces, inakapiso ato. Sa ato ba, mas importante ang itlog sa itik, ma'am? Kaysa manok? Dili, ang pasabot, pag magpasanay ka sa itik, ang manok na naglumlom, mo imong paluubon. Kaya ang itik ngayon, dili mo lumlom. Mao nga, pag mapiso na to sila, luwi kayo kay maglakaw mga mamay, masunod mga piso. Hinay itong lakaw ng itik, ilagpan magtiil. Mao lagi, tinood na. Ako yung nanokinahan, kanang wala na siya kibaw, kanang mga espiso nga itik, dili yung parente. Ingon ako inahan, siya may kalubog, siya may kalumlom, abi niya yan ang mga anak. Sa ato ba, dili sila parente, pero kumo nga nahadool sa permiskiliran, muring nagtuwang ito nga itik mo, ito ilang inahan. Sa ito nga itik. Piso nga itik. Dapat ko laing ipakuan gulyat. Dapat ko laing ipaambit, ha? Okay. Sa dihang nagsinging contest mi sa Kananaay Mountain Barangay sa Atlas, nga anak nataagi ka ng Barangay Biga. Agi Atlas Mining, anak kamusodi, ha? So, wa pa magsinging contest, magsugod, naghimo kog Bible quiz. Nya usa sa mga contestant, akong gihatag niya, kanang parte relasyon sa anak kong inahan. Unsay pong, anak sa contestant siya, kini ako isulti karon ha, wa gyud kay bawnin ni akong inahan, akong amahan, sa akong mga igsoon, ako na ako'y bisyo. Karon ako sultian na ni Bambina, kay si Bambina, giisip na akong ikaduhang inahan. Natandog ko, Dili da ikaduhang amahan. Ikaduhang inahan, Jud. Babae ko, hanap nyo ka manangoy. Ingon lang ana day, ha? Ingon lang ana day, ha? Kay, dili sa malalim sa kasing-kasing sa tinod nga inahan ka sa gawa sa nasod nga wa sa ilas yung anak. Di sa tinod pero nga ipadayon to. Katong ngayon nga wa mahibaw ni akong mama, papa, si Bambina. Ang sabi iyang kuwan di ay? Doon naman ko sa bisyo. Sa bisyo niya? Kanang parte pero drugs, ingon ana, siya ako mama, wa gyud kay bawa, akong papa, ako maigsumo gyud kay bawa na ako bisyo. Ikaw ra gyud gisultian ni Bam sa akong pagpaambit karon sa atong Bible quiz kay si Bambina abi ninyo giisip kong ikaduhang inahan. Duha na ka tawo ningon ako anak ko. Okay di ko mainahan. Ya gwapo ba kang kutis? Adapted. Abi na ko gimol ko yung asawa.
Salamat pa mo na ka dito lumadon. Kada ko ay pasultihan.